Okay. Ang atong topic karon is about the amazing courage of Saint Philomena. Ang atong kwan, ang atong faith dili nakabase dapat sa mga miracles, no? Dapat we believe because we accept the we understand and we accept our faith because it is God who revealed it. And we know that God cannot be deceived and does not deceive. And with the light of reason, no? Mga nga we seek to understand our faith, faith seeking understanding. No? Pero sometimes ang mga miracles, it helps us, no? Along the way, si God nagahatag sa ato ang assurance through miracles so that our faith will be, sometimes kung naga-fade, ma-encourage siya along the way. Mao po ni ako ang mga life of the saints, mao ni akong sekreto sa nga mga padayon o lig-on ng akong pagtuo. For example, from time to time, moabot gyud sa imuha temptation sa demonyo. Sometimes moabot, tinuod ba gid tanan? Sige tag pugong sa ato mga worldly nga mga pleasures, wala ta naga gukod pareho sa uban nga mga tawo nga walang pakundangan nga pleasure. Kita sige tag pugong-pugong and then sige tag penitensya, sakripisyo, serbisyo. Sahay mo abot sa imong mind, tinuod ga na bagi Ginoo, bari basig alien lang. Ah, gina, no? Kay bisan sa mga pinakalig-on nga mga saints, hantod sa kamatayan na ang temptation. Mukukuan gyud ang demonyo na to. So, dapat updated ang atong faith. Pero anyway, balik ta sa ako ang experience. Anytime, every time nga mag-doubt ko sa akong faith na ay mo abot, tinuod ba gini tanan? Tinuod ba gid si Jesus nga ni resurrect? Kay daghan kay mga ingana, ang mga ginapanglabay ang demonyo sa imong nauna. I always go back to the life of the saints. I always remember, katawanan na ako ang akong example kanunay, Padre Pio. Bahala ka diha, Satanas, kung dili ba tinuod, unsaon man nimo pag explain nga si Padre Pio milupad. Oh. Mao na ako ang nauna, sila ni Saint Vincent Ferrer naghimog mga miracles, 80,000 miracles, mga by location, unsaon na pag-explain? So makatabang kung akong gina-recall ang mga kinabuhi sa mga santos nga multitudes, countless of miracles nga ipanghimo, no? So ako lang i-share base po makatabang pod sa inyo ha. Mao pod ni ang kanunay ko on my toes, not being lukewarm, if I always read, no, the life of the saints, because it makes you keep on your toes nga dili mag-relax. If you study the life of the saints, you would realize abi ni magbuotan na ka, you would realize nga wa pa gid ko'y binuhat para sa gingharian. Layo ra gyud kayo. Okay, let's start. Born January 10, 291 sa Greece. Died August 10, 304, age 13. 13 years old siya, namatay na sa Rome, Italy. Sa Greece siya natao. So si Saint Philomena credited with countless miracles and intercessions. No? And since the discovery of her tomb, pero ang mga pag prayer for intercession sa iya nagsugod lang katong na-discover ang iyang tomb. Nga naman, wala man na siya mailhi. Nailhan lang ni siya nagsugod 1802. Namatay siya 304, early Christians, pero unknown siya, na-discover ang iyang tomb 1802 lang, ug diri nagsugod nga nagpa nag-intercede ang mga tao ug diri nagsugod na discover ang iyang mga many, many miracles, no? Saint Philomena, I'm sure nakadungog na mo niya, no? Sikat kaayo. Atong tukion ang iyang misteryoso nga kinabuhi. Okay, paano nahibaw-an ang iyang kinabuhi nga wala pa may historian kaya sa una, wala man na record ang iyang life? Sa Italian language, Philomena spelling, French, Philomene, English, PH ang spelling, Philomena. Okay? So, ang meaning sa lumen, no? Philomena contains filia luminis, daughter of light. So, ang mission niya, ang iyang significance sa life ni Philomena sa atong age is to draw us towards the Immaculate Heart of Mary through her imitation sa iyang heroic virtues in obedience and humility and purity. Ha? Ang iyang life, kabalo ka, gi-reveal niya sa usa ka madre, no? Gi-reveal niya dili lang kay sa usa ka tawo para dili ma kuan, masulti bitaw nga o bias or katang isip or bunga lang sang gutom. Tulo ka tawo in the different parts of the world, and they corroborated with one another. Ang isa ka well-known nga nakadawat sa iyahang revelation is the foundress of the Oblates of Our Lady of Sorrows, si Mother Maria Luisa de Gesu, Dominican Tertiary. So, one day, August 13, 1833, after na ni na-discover, 18, kano sa ito na, kaniya, 1802, na discover niya tomb. Pero wala pa gid nahibaw-an ang iyang story. Ayo. 1833, nag-reveal siya kay Mother Maria, no? Naga-pray si Mother Maria and then in front of the statue of Saint Philomena, sikat na siya during the time, na siya strong desire to know the exact date of her death. Kano sa ba gyud gimartyr si Saint Philomena para mahibaw-an gyud ang exact date sa iyang feast. Kay kato nga time, dili pa man siya officially official nga saint sa calendar, no? And then suddenly nakadungog siya og locution. Ang locution is a visual revelation. Ah, dili visual, auditory. In the it could be in the heart. It is a strong auditory revelation. Hearing. A gracious voice, gentle voice, come from the direction of the statue itself. Dili gid siya sa statue, pero in the direction lang. Ingon, "Dear sister," ningon ang voice, "August 10th was the day of my rest, my triumph, my birth into heaven, my entering into the possession of such eternal goods as the human mind cannot possibly imagine." So, August 10 siya namatay. August 10 siya nisulod sa langit. No? Kaya, as a martyr, you go straight to heaven if you die a martyr. "Is the day of my triumph." So, sa mga tao nga balaan, kamatayon sa kalibutan pero kadaugan sa langit. And then ingon siya kay Sister Mother Maria nga mauna nga gituyo sa Ginoo nga ang akong translasyon, di ba ginabalhin ang Juan Santos gikan sa Rome paingon sa Mugnano, Italy, gitransfer siya sa Mugnano, Italy instead of August 5, naghimo og mga lakang ang Ginoo nga gibabagan og daghang mga sirkumstansya para ma-delay, para moabot gid siya sa Mugnano August 10, timing sa iya yung kamatayon. Ituyo sa Ginoo kay ang plano manggod ni Father Lucia nga nga nagdala sa iyahang relic, sa iyahang mga bones into Mugnano August 5. And then in a secret way, not in a triumphant or joyous or festive way. So, ang plano sa Ginoo is i-honor ang iyahang pinangga nga saint and to give her a glorious welcome, no? A triumphant, glorious welcome. Mao na nga gi kwan. So mo ni gi-translate lang nako sa Bisaya, mao na ang gisulti dire. Mao na yung gisulti kay Mother Maria. O kini nga message na balaka si Mother Maria, basin illusion lang niya, hallucination lang niya, or gikan kini sa yawa. Iyang gi-consult sa iyang spiritual director. Iyang gi-report. Og ang iyang spiritual director nakabalo bahin kay Saint Philomena, ang iyahang murag custodian, ang custodian ni sa relic ni Saint Philomena, kaila siya mismo, si Father Francesco de Lucia. Iyang gisulatan kung tinuod ba ni nga naka-experience kag delay in transporting Saint Philomena's relics. Ug ni-reply si Father Lucia, tinuod. Ang iyahang original plan is August 5 and then tungod sa delay, daghan kaayg mga kuan, nahimong August 10. Ug diri nila na confirm nga this message is from heaven. No? So giingnan niya si Mother Maria, padayon na og pangutana si Saint Philomena ang details of her life and martyrdom. So, kining atong account karon nga basahon gikan sa libro ni sinulat sa custodian ni Saint Philomena nga si Father de Lucia from the book Relazioni Storiche di Santa Filomena na ani siya approval sa Congregation of the Doctrine of the Faith, December 21, 1833. So, first person ang iyahang pagkuan. "My dear sister, I am the daughter of a prince who governed a small state in Greece. And my mother is also of royal blood. My parents were without children." So, and they were idolaters, pagan sila. "And they continually offered sacrifices and prayers to their false gods." And then, naa sila'y amigo nga doktor, si Publius. He is a secret Christian. He is a professed Christian. Iyang gisulti sa couple nga, "I will help you, I will help pray for you to have a baby." No? And he openly said that I am a Christian. And I will promise to pray for you to have a baby if you receive baptism, if you become a Christian. And then, the grace which accompanied his words, the words of the doctor who shared his faith, no, triumphed over their will and they become Christians. And they obtained the desired happiness that they long for. Nagkaroon sila ng baby as a reward for their conversion. And then, at the moment of her birth, gipangalanan siya Lumina as ilang pahanungod nga siya na tao sa pagtuo, sa kahayag sa pagtuo, the light of faith, Lumina. No? And then sa pagbunyag na sa iya ha, gidungagan nila og Fi, no? Filia, daughter, daughter of light. As pahinungod pod nga tungod sa ilang pagtuo, nagkaanak sila. That is why the daughter of light. And during this time, ang emperor sa Rome is Diocletian. And si Diocletian is a cruel emperor who hates Christians. And ang iyang papa, di ba? Usa ka prince sa Greece. So ang naa sila'y mga gisakupan sa Rome, sa emperor ang Greece. And nag-declare of war si Diocletian sa iyang papa. Nahadlok iyang papa, ni adto sila sa Rome to answer to the allegations nganong makipaggera, wala man sila sala, gusto sila makipag-peace. O gidala niya ang iyang anak. Oh, 13 years old siya. I was then 13 years old on our arrival. And then, as soon as Diocletian saw me, his eyes were fixed upon me. The words of Saint Philomena to Sister Maria. Dito na nakafocus si Diocletian kay gwapa kay kaayo si Philomena. And to think, 13 years old pa lang, no? And then, habang nagastorya ang iyang papa, explaining his side, wala na nagapaminaw ang iya si Diocletian. Sige na lang siyang tanaw kay Philomena. And then, iyang gisulti, "Pasagdi na na, ayaw kabalaka, ayaw nagproblema, wa na'y problema ta." No? "Actually, I will place at your disposal all the force of the Roman Empire." O, nakuratan sila ano na uba na iba ang hangin. Anong buutan naman kayo sa ilaha si Diocletian. Pero naisumpay, "I only ask one thing, that is the hand of your daughter." Nakurata diyang papa, he is flattered because sa ilahang kultura, if the hand of your daughter will be asked, it's a great honor. On the spot, he consented, no? Pero pag uli na nila, gi sa ilang balay ni hilak si Philomena. No? Di siya musugot. Niingon siya, "Do you wish that for the love of a man, I should break the promise I have made to Jesus Christ?" So, years before the ay, gi-promise na niya ang iyang perpetual virginity sa kay Jesus. Kay na may mga professed virgin because of their faith, no? They offer their virginity to Jesus as their bride, as their groom, as the bridegroom. And they are his bride. So, ingon siya, "My virginity belongs to him. I can no longer dispose of it." Mayon kag sa may big deal ana because ni-enter na siya og vow. Remember the second commandment, do not take the name of God in vain. When you enter a vow, you have to fulfill it. No? So, gi-formalize na siguro nila ni in the church ang iyahang vow. No? Og niingon ang papa, pero bata pa kay ka atong panahon na, no, to enter in such an engagement. Og iyang gihulga ang iyang anak, iya pong gihimong iyang makaya nga para ma-convince, pero dili gyud siya mosugot. The grace, in the words of Saint Philomena, "The grace of my God rendered me invincible. And my father not being able to make the emperor relent," so iyang gidala o iyang gipatubag si Philomena in person kay Diocletian para mahibaw-an ni Diocletian nga it is not the father who did not agree, but it is not the daughter who does not agree. And then niuban pod ang iyang mama sa pag-convince with her caress, threats, no? Alternating threats, alternating caress with her mother, wa gid sila mahimo. At last, I saw both my parents fall at my knees, nangluhod na with tears in their eyes, begging her, "My child, have pity on your father, your mother, your country, our country, our subjects." No? Okay? Pwede sila pag-initan sa emperor. Ingon siya, "No, I answered them. My virginity, which I have vowed to God, comes before everything. Before you, before my country, my kingdom is heaven." So, ang lesson makuha nato dire, God comes first, even to our parents. No? Ang sa sulti sa Bible, "If anyone loves their father or mother more than me, he is not worthy of the kingdom." Ha? So, una gyud always si God. Before you, before my country. Ang uban, nauna man ang country. Ang uban gani, nauna pang uyab. No? My words plunged them into despair. So, I'm sure, murag gikumot ang kasing-kasing ni Saint Philomena nga makita iyang parents, pero wala siya mahimo. God first. And then, ang emperor did all his part to convince her, allurements, threats, pero wala gihapon. And then, perting sukua ni Diocletian, a violent fit of anger influenced by the devil. Of course, kanang mga desisyon sa mga politicians, bisan sa ato ah, o kanang mga tao nga anti-Christ, mga pro-abortion, nga grabe manumbag og mga tao nga nagrosary in front sa mga kuan, they are influenced by the devil. Don't think nga they just act alone. Kanang rage nila nga di masabtan, nga irrational rage towards Christians, no? They are influenced by the devil. So they put her into prison loaded with heavy chains. And then, thinking na mawikin ang iyahang kuan, resolve, no? Gi na bisitahan siya every day, no? He came to see me every day. Og iyang gi-orderan nga ilusin ang iyahang mga shackles para makakaon siya bread and take and water. And then, pero gi-renew na pud niya ang iyang attacks ni Diocletian sa sulod sa prisuhan o gikares siya abi niya makuha niya iyang pagkababae didto. But with the grace of God, I was spared. Prayers supported me. I did not recommend myself to Jesus and His most pure mother. Mao rang ginayang kapital, prayer and iyang gipaubaya ang iyang kaugalingon kay Jesus and Mary. And ang iyang imprisonment lasted for 37 days. No? And then, nagpakita si Mama Mary in an apparition, holding her divine son in her arms, the baby Jesus. Ingon siya, "My daughter, 3 more days of prison, and after 40 days, you shall leave this state of pain." Uy, 3 more days na lang. 37 naman. 40 days, maundang na iyahang state of pain diri nga prisuhan. Lipay siya. Pero, napaday sumpay. Such happy news made my heart beat with joy. Pero, but the Queen of Angels had added, I should quit my prison to sustain in frightful torments. Ang mupuli na sa after sa prison, torments na, a combat far more terrible than those preceding. When I heard this, I fell instantly from joy to most cruel anguish. I thought it would kill me. Nalupaypay siya sa kakulba pagkadungog niya nga mas cruel torment ang umaabot after sa prison. Gingnan siya ni Mama Mary, "Have courage, my child." No? "Are you unaware that of the love of predilection that I bear you? Ang imong ngalan sa baptism is a pledge." So ang lesson nato, importante ang ngalan nato sa bunyag. Dapat we choose Christian name. Kay ang iyang ngalan is already a pledge of a resemblance which has that of my son to mine. You are called Lumina. So, ang imong spouse nga si Jesus is called the light, the star, the sun. And me, myself, is called the aurora, the moon, star, which reflects the light of the sun, di ba? The light of his son Jesus. Fear not, I will aid you. So, in the moment of combat, I will lend you its force. No? And my angel Gabriel, ang iyang whose name expresses strength, will come to your aid. So, ang personal angel ni Mama Mary, iya pang ipa Hulam kay Saint Philomena. "I will recommend you especially to his care." So these words give me courage. Such courage that I experience a joy out of this world. So, tapos pag pagbiya sa apparition, it left a celestial perfume. Humot kaayo. Okay. Now, Diocletian, balik ta kay Diocletian, desperado na siya to get the hands of Philomena, no? He decided on public chastisement to offend my virtue. He condemned me to be stripped and scourged like the spouse I preferred to him. Mao na yung words. Yeah, kay imo mang gipili ang usa ka kriminal kumpara nako, kining kriminal nga namatay sa makaululaw nga kamatayon, so let her receive the same punishment sa iyahang gipili nga kriminal, meaning si Jesus, who died a very shameful death in the cross. So treat her like him. So gihubuan siya to shame her in a pillar. Gihigot siya sa pillar, gihubuan siya o gilatigo siya until her body is like an open wound. They lashed me with violence until I was bathed in blood. Pero with the grace of God, I did not faint, ingon siya. Wa siya nakuyapan. And they dragged me back to the dungeon, expecting me to die. And dito, accept na niya nga she will join her spouse, Jesus. She will die that day. But two angels, shining with light, appeared to me in darkness. They poured a soothing balm on my wounds, bestowing on me a vigor I did not have before the torture. Nabalik siya into strength. Mas active pa before the torture happened, no? Naayo tanan ang iyang samad. Gipahibalo ang emperor sa nahitabo o gipatawag siya. O giingnan siya, "You see, pasalamat ka kay gipadalhan ta ka sa god nga si Jupiter. Si Jupiter ang nag-ayo nimo." And then he attempted to impress me with his belief that Jupiter desired me to be empress of Rome. So, si ingon daw si Jupiter, nag-name dropping pagid siya, nga gusto daw nga siya mahimong empress of Rome. Gitagaan na pod siya seductive words, promises of great honor, and he tried to caress me, but he did not succeed. The divine spirit, no, to whom I am indebted for constancy in preserving my purity, filled me with light and knowledge. Ug iyang gi-explain ang faith of Christianity in front of him. No? Og bisan pa ang mga wise advisors niya, wala nakatubag. And because of this, the emperor dashed at me, commanding a guard to chain an anchor around my neck. Hikte siya og anchor, kanang angkla sa iyang liog, og ilabay didto sa Tiber River. So, ipa-execute na siya para malumos. So, gi-cast siya sa water, but two angels came underwater and fastened the anchor. Gitangtang ang anchor o gihulog ang anchor didto sa ilawom sa suba. O gilupad siya sa angel paingon sa shore, in the view of many people in the riverbank. I came back unharmed, not even wet. Uga kaayo siya, even underwater. And the cry of joy from those who see her, no? In the shore, they embraced, all of them embraced Christianity by proclaiming their belief in my God. No? Og si Diocletian, iya ning gi-consider nga na black magic, no? So gipaguyod na pud siya sa streets og gipaulanan og mga arrows. Gipangpana siya. And then blood flowed But I did not faint. Wala gyapon siya nakuyapan sa tanan nga mga arrows nga gipaulan sa iya. So, Diocletian thought that I was dying o gi-command ang mga guard nga ibalik na pud siya sa dungeon. And then heaven honored me with a new favor. Gibutang siya into deep sleep, very sweet sleep. Ang pagmata niya, perfectly cured na pud siya. Og nahibaw-an na pud ni Diocletian, and then he cried in rage. Ingon siya para maka pangontra sa iyang magic, may naay nag-advise niya nga i iganggang sa kalayo ang tip sa arrows og ipanaon siya. Og pagsugod ng ipanaon siya, wala nilupad ang mga pana, dili muhawa sa ilang mga pana, no? And then gi ilang giganggang sa kalayo this time o gipana siya this time, ni balik ang pana sa mga nagpana og automatic nangamatay si six of the archers, killed instantly. Og ang mga wala na nangamatay, wala na kwan, ni embrace og Christianity pagkakita sa nakita nila nga milagro, no, because of the protection that they saw. And these acclamations infuriated, perti sukuan na gyud ni Diocletian og siya na gyud mismo ang nag-order sa pagpaputol sa iyahang ulo. Putlan na lang siya og ulo diretso para mamatay na. Og diha siya namatay. Ang with the words of Saint Philomena, "My soul took flight towards my heavenly spouse, who placed me with the crown of virginity and the palm of martyrdom." Gitagaan siya palm of martyrdom, crown of virginity, o gi-receive siya, nilupad immediately ang iyang soul towards her spouse. No? In the distinguished place among the elect. The exact words of Saint Philomena to Sister Maria. So, the day was so happy for me and saw me enter into glory was Friday. Alas 3 sa hapon, same hour that saw my divine master expire. Same sila ang kamatayan nga oras. And this revelation, same revelation was made to another individual unknown to each other, one a priest and another a historian. So, para ma-corroborate pod nga mahibaw na tong tinuod, historical facts, on the 3rd century, the Roman Emperor Diocletian was known for executing Christians by the use of arrows. So, like ang sa nahitabo kay San Sebastian. So, mao ni si Diocletian. And also, Diocletian was also known for killing Christians by tying anchors around their necks. So, naga-corroborate gyud ang history. And then, kining mao ni ang actual picture sa mga tiles nga nakita tapad sa lungon ni Saint Philomena. Lumina Pax Te CVM Fi. Ang meaning ana, no? Ang dapat kabantay mo sa fi sa tumoy, sa ulahi. Meaning ana, ang Lumina mao na ang iyahang pagkapanganap niya, gidugang na lang ang fi sa iyang bunyag. Oh. So, her first given name was Lumina. Mao nang nakabutang sa first title. So, kabantay mo sa mga drawing-drawing, mao na yung mga ginatuyo na sa mga early Christians para mahibaw-an nga kini nga tawo usa ka martyr ug mao ni iyang kamatayon. Arrow ug naay mga palm ug naay anchor. No? So nagapamatuod ang gisulti sa revelation sa madre ug sa tile nga nakita niya nga naay nag-corroborate ang testimony ni Saint Philomena sa mga drawing diri sa tile. Anchor, palm, and basta palm meaning kining tawhana na martyr ni siya. Okay. So May 25, 1802, the tomb is revealed. So nakita ni siya by accident sa catacomb of Saint Priscilla, no? And then diya accident lang nakita ang iyahang tomb, ang iyahang tiles pod, no? Ang meaning aning Pax Te Cum, C-U-M din eh, Pax Te Cum, meaning "Peace be unto you, Philomena." So this funeral inscription presents the distinctive characteristic of apostolic times. Okay, so mao na ang mga symbol. And the remains, which pronounced to be those of a young girl from 13 to 15 years of age, ang pag-examine, and then naay mga fracture ang iyang mga bones. And gi-examine sa physician, no? Fractured skull, ang iyang eye sockets, no? Are also fractured. And the maiden has been lanced. So meaning katong mga pana sa iyaha, no? And then naa siya'y glass vial kauban with or a vase half broken ang sides, which contains her blood, no? Kini supposed to be gitigom ang iyang blood diha sa glass vial, pero nabuak na kini pag-discover. Og ang miracle ani, every time mo shine kining glass vial nga naay blood, dried blood sa iyahang sa sun, maigo sa sun, it will glitter gold or silver and shine like diamonds and precious jewels, no? And resplendent all the colors of rainbow. So kini nga chemical change of the blood convinced the church that a new star has arisen among the blessed. So mao ni ang dagway sa murag glass container contains her blood. And this extraordinary phenomenon continues until the present day. Nga kung i-shine mo, mo glitter siya nga murag rainbow. O mao ni ang Mugnano. Mao ni ang permanent sanctuary karon ni Saint Philomena sa Italy, Mugnano, gi-transfer. So nganong gi-transfer siya from the catacombs of Rome, Saint Priscilla, dire, ngano man? Because one day si Father de Lucia, he is so saddened sa iyahang parish, there's a lot of immorality, unbelief, mga kuan na gyud. So kinahanglan siya intercession sa usa ka saint. He believes that if he brings a relic of a saint to his place, this saint will help transform his place, his parish. So nanghid siya sa iyang bishop to get a relic of a martyr. So nagpili siya. And then naa na dito sa Rome daghang mga martyr, gitagaan siya freedom to choose, no? Kung kinsa nga martyr. And then he knew exactly what he wanted. A virgin martyr whose name was known. And then, pag stood before the case containing Philomena's relics, he felt alive with spiritual joy. No? Di siya ka-explain nga depressed kay siya, and then pag tungod niya didto, he felt a spiritual joy. And then she instantly took away the heaviness of his heart. This was undoubtedly the helper he wanted. And then one night he was burning with fever, and then he asked Saint Philomena to pray for him. If his fever will disappear, he will take her as a patron to Mugnano. And then, after he awoke, he was completely healed. So no doubt, mao na gyud to. The guardian gladly acted on his permission to entrust the relics to Father Francesco and felt certain that Philomena would perform miracles in Mugnano. So mao na to. Pero, apil na dito mga delay-delay. So, in January 30, 1837, Pope Gregory the 16th confirmed the feast of Saint Philomena, established as August 11. I don't know nganong August 11 nga August 10 man siya namatay. Gibutang lang nila ang feast as kwan. Si Venerable Pauline Jaricot, foundress of the great French lay social institution and the foundress of the Association of the Living Rosary, no? Buutan kay ni eh, actually karon gani murag blessed na ni siya karon, na-elevate na siya into blessed, venerable pa ni during that time. Nagsuffer ni siya og heart disease. She is close to death already at 9, 1835. And she asked the Pope, no? Pope, no? If you he would approve the veneration of Saint Philomena if she cured by the saint. Ningon ang Pope, "Sure," no? For that would indeed be a first class miracle. Kung maayo ka niya, i-approve. Mo ni nga gi-approve ang iyahang feast ni Pope Gregory the 16. So, after 15 months of suffering, kini si Venerable Pauline, no? She's very wasted, niwang na kayo, luspad na kayo. Ang description sa iya, she looks like more of a corpse than a living person because of heart disease. And August 10, Feast of the Translation of Saint Philomena, no? She was taken to the sanctuary to participate in the Mass and to receive communion. And this state was observed by a lot of doctors who attended the feast day. No sign of improvement. Pero niingon siya nga she already felt inside that she was healed after the communion. Pero hindi lang niya gi-announce kay para walay commotion. However, after the benediction of the Blessed Sacrament, when the people left, nitindog siya kalit without help. And she had truly been cured. Di ba? Mura na to siya bangkay. Kamatyonon na, ni kalit na siya tindog without help. Then, a decree of the Sacred Congregation of the Rites confirmed by the Pope on January 30, 1837, the Feast of Saint Philomena, established as August 11. Si Saint Jean Marie Vianney, paborito gyud kay niya si Saint Philomena. Kabalo man mo nga unsa ni ka daghang miracles ni Saint John Vianney. Iya ning gi-attribute ang tanan nga miracles nga natabo sa iyang parish sa Ars been affected through the intercession of Saint Philomena. Og iya pong gi-attribute ang iyahang pag-ayo. Hapit mo ni siya namatay si Saint John Vianney, no? Og si Saint Philomena nagasigig pakita apparition sa iyaha. Received apparition of Saint Philomena and directly attributed his own personal miraculous cure from grave illness to her intercession. Naani painting si nagpahimog painting si Saint John Vianney, mao daw ning ang exact nawong ni Saint Philomena sa iyahang aparisyon. No? Si Saint Peter Julian Eymard cured from serious illness after having been instructed by Saint John Vianney to pray to a novena to Saint Philomena. Na-cure siya. Sa pud ka santos nga gi-advise ni Saint John Vianney to have a novena. Saint Pope Gregory XVI, no? Never called Saint Philomena anything but except by the name the Great Saint or the Thaumaturga, wonder worker of the 19th century. And he also named her patron of the Living Rosary. Wonder worker ang tawag. Si Saint Damian, katong namatay sa leprosy, katong nagpuyo sa mga lepers, hantod siya namatay. Gidedicate niya ang iyang first chapel sa Molokai, Hawaii, to Saint Philomena. Grabe po di ang devotion. Actually, daghan kaayo, di na ako ihurot og lista, daghan kayo mga venerable, holy men, saints nga naga ilahang patron si Saint Philomena. Saint Madeline Sophie Barat consistently invoked Saint Philomena during her difficulties in establishment of her societies and attributed the miraculous cure of a dying novice to her intercession. Blessed Anna Maria Taigi, no? I-applied oil Burned before the tomb of Saint Philomena to the eye of her grandchild who had been medically diagnosed with an incurable pupil tear of the eye and immediately healed. No? So, and many more. Worthy of particular mention, the significant number of saints and blesseds who immediately participated in the veneration of Saint Philomena within the same half century of the discovery of her sacred remains. So, mao lang ni Santos, nga daghang Santos nag-devotion niya talagsaon. No? This virgin martyr gave her life for Jesus Christ as an early martyr for the church. She is known as the powerful with God. You can pray to her for all causes. Any type of causes. Di ba, St. Jude, lost cause. O mga anak. Pero siya, in all types of causes. Spiritual, temporal, she will hear your prayer. So, si St. John Vianney said, "To Saint Philomena, God refuses nothing." Saint Philomena, pray for us. So, Amen. Mo ni ang prayer to Saint Philomena for a favor, no? Mo na lang ni siguro ang atong i-closing prayer, no? Sis Tina? Yes. Oh. Ikaw basa, bro. Ako na lang basa. Okay. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O faithful Virgin and glorious martyr, Saint Philomena, who works so many miracles on behalf of the poor and sorrowful, have pity on me. You knowest the multitude and diversity of my needs. Behold me at thy feet, full of misery, but full of hope. I entreat thy charity, O great saint. Graciously hear me and obtain from God a favorable answer to the request which I now humbly lay before you. Specify your petition in silence. I am firmly convinced that through the merits, through the scorn, the sufferings, and the death thou didst endure, united to the merits of the passion and death of Jesus thy spouse, I shall obtain what I ask of thee and the joy of my heart. I will bless God, who is admirable in his saints. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay. Thank you, brothers and sisters. Thank you. Daddy, Okay. spell Philomena wrong. Sige. So, God bless. See you next week. Tita Esther, bye. Brother Jeff, okay. Sister Agnes, bye. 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 Bye-bye. Bye-bye. Bye. Na ako leaflet sa katong Saint Philomena. Saint Philomena. Daddy spelled it wrong. It's not F.